Maabot na sa 15,000 ka mga galvanized iron kon GI sheets o SIN ang napagawas sa Cebu Home and Builder Center ngadto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga iapod-apod sa katawhan nga nangaguba ang balay. Pasiuna pa lang kini nga gideliver alang sa mga pamilya sa 36 ka mga local government units nga labing naapektuhan sa bagyong Odette. Ang maong pasiunang delivery gipadala kini ngadto sa mga local government units sa ikaduha ug ikapito nga distrito kaniadtong Lunes, Enero 10. Ang maong mga distrito ang nauna pagsumeter sa ilang kompletong lista sa mga tawo kansang mga panimalay matawag nga totally damaged ug makadawat og construction materials gikan sa probinsya. Gibanabanang kapin 22,000 ka mga SIN ang hayan sunod nga i-release. Mao kini ang gitaho sa Development Manager sa Cebu Home and Builder Center o CHBC Manager Orencio Owano ato sa ilang meeting ni Gobernador Gwen Garcia. Ang CHBC, usa sa mga gipalitan sa probinsya og bulto sa mga SIN nga maoy ihatag sa mga naapektuhan sa bagyong Odette. Samtang gikanselar ni Garcia ang pagpalit og 75,000 ka mga GI sheets gikan sa Puyat Steel Corporation nga maoy unang mipasalig nga mosupply og SIN sa lalawigan. Kini human napakyas ang maong kompanya sa pagsupply sa SIN nga gikinahanglan sa probinsya sa labing daling panahon. In the procurement of GI sheets, Puyat Steel did not respond, and so we have cancelled our PR for Puyat Steel. They, after all, were not interested to help us. But, however, Cebu Home Builders has been working very hard to help us here. So they were able now to assure us at least 22,000 sheets a week. And that is why we will be purchasing additional sheets from home builders. Mas barato pag yun. Samtang gisugdan na usab ang pag-apod-apod sa cement fiber boards kaniadtong Enero 10 nga moabot sa dulan 11,000 ka mga board. Hayan nga i-pull out usab karong simanaha ang dugang 25,000 ka mga cement fiber boards. Daan na nga misaad si Garcia ni adtong Enero 5 atol sa iyang pagtigom sa mga mayor nga karong simanaha sugdan na gayud ang pag-apod-apod sa mga construction materials ingon man ang QR-coded coupons alang sa mga Subuanon nga naapektuhan sa bagyo nga maoy ilang gamiton pagpalit sa construction materials ug mga nag-unang panginahanglanon sa panimalay. Paula Mendoza, Balita sa Subo.